sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Sa gusto ko nga kauban ka, sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, ang hangin nagiginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man kanunay gitinguhan, ning akong dughan kay ikaw man, kanunay giginhawa, ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Ni bisan sa wala sa tuo, sa bisan sa atong palibot, naa kanunay ang kaning gitawag natog impluwensya. Ato makita nga din ngadto sa ginikanan, kusog kayo sila makahatag og impluwensya ngadto sa ilahang mga anak. Siguro na yung mga ginikanan nga moingon nga ngano ingon ani man ni ang akong anak, ngano ingon ani man ang kaning akong silingan. Manawala ta na sayod. Apan nakita nato nga din anaa pod ang impluwensya. Una impluwensya sa kinsa man ang mga tawo nga nagapalibot kanimo. Sa mga maghigalaay, na impluwensya gikan sa imong mga higala, impluwensya gikan sa imong silingan, impluwensya gikan sa eskwelahan, sa trabaho, sa inyohang magtutudlo. Impluwensya. Bisan asa makita nato nga na impluwensya. Ang kalibutan nagtuyok siya puro adunay kanunay impluwensya. Unsa man ang mga sinindot? Unsa man ang sugo sa Dios para kanato? Kita mga Kristohanon, kita mo nahimong suga. Kita mga anak sa Dios, kita mo nahimo nga asin og suga. Asin nga diin mohatag kita og timpla sa grabe kabati, grabe kapait nga binuhatan sa kalibutan. Kita ang kahayag nga mohatag og suga sa kangitngit. Nga di nakalipay sa kalibutan, puros na lang kalipay para sa daotan. Puros na lang kalipay nga makapahimaya sa ni Satanas og dili sa Dios. Nabutahan ng mga tao nagalakaw sa dalan nga mangitngit. Mga anak sa Dios, mga Kristohanon, kita mo'y muhatag og suga sa ilaha.
Apan subo kay pamalandungon tungod kay dagan sa mga tao, hilabi na sa mga Kristohanon, naa sa ilang trabahoan, hadlok sila mo pakita ang Kristohanon sila. Ilang tabunan ang ilahang suga. Kung atong tanawon, ang Kristohanon unta ang moimpluwensya sa mga tao, sa ubang tao, sa atong mga kuyog, sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo. Apan subo pamalandungon nga nabaliktad, dagan sa mga anak sa Dios, mga Kristohanon na impluwensya sa kalibutan. Ug mao na ang atong paghisgutan karon. Unsaon man nga din makahatag kitag impluwensya ngadto sa uban, ngadto sa kalibutan, ngadto sa gawas, og dili kita mao'y maimpluwensyahan. Mga ginikanan, paminaw kamo. Mga anak, paminaw kamo. Mga batanon, mga hamtong, tigulang, paminaw kamo. Unsaon man, wala nakadepende kung unsa ang atong edad. Muhatag ta og impluwensya ngadto sa kalibutan. Unsaon man ni nato. Kung na may Biblia, paliog abli, sa buhat, samtang nagtanaw kamo, karon paliog abli dira sa Bible, sa buhat, Kapitulo 10, ug atong hisgutan ang kinatibuk-an nga maong kapitulo. Sa dili pa kita moadto sa pagtuon sa pulong sa Dios, magampo sa ta mga itagtabang sa Ginoo. Magampo kita. Ginoon Dios ninintaknaa, kami Ginoo nagapaubos sa mong tagsa-tagsa kinabuhi, tagsa-tagsa kakaugalingon, nagaabli sa muna hunag kasing-kasing. Ginoo, nagaampo kami. Nga din ikaw Ginoo padayon Ginoo, magagamit sa imong pulong nga diin mo tisok sa muna hunag kasing-kasing, magapulpog sa mga batuon kasing-kasing ug mga sarado nga hunahuna, nga among makuha, masuta, masabtan. Kung unsa Ginoo imong pulong, unsa imong mensahe nga imong ipaabot sa matag usa. Nibisan ako ubos sa tanang ubos mong alagad. Gamita ang ako mga ngabil sa pagsulti sa mensahe ngadto sa mga tao, sa imong mga kaanakan, sa tanang may dulunggan karon, nga diin masabtan nila, makuha nila kung unsa ang imuhang mensahe para kanila. Tugoti Ginoo, nga diin gikan sa mong pagsugod hantod sa paghuman, ikaw Ginoo may mahimaya ni ining tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ato nga mensahe, unsaon man nga makahatag kitag impluwensya ngadto sa gawas. Sa Kapitulo 10 sa libro sa buhat, ato ani siyang gihatagan og lima lang nga atong pagatun-an unsaon nga makahatag kitag impluwensya ngadto sa uban o ngadto sa kalibutan. Una, maglakaw kita diha sa Dios ug uban ang Dios. Mo na una, maglakaw kita diha, uban, or duol, or kauban nato ang Dios. Panduha, mutuman kita kung unsa ang sugo sa Dios. Pagatumanon nato kung unsa ang ipabuhat sa Dios diri kanato. Pantulo, isulti ngadto sa mga tao kung unsa ang kamatuoran nga imong nasabtan. Dili tungod kay nasabtan lang nimo, akoan lang ni. Ay maulaw mo kong share sa gospel. Ay maulaw ko basin bastuson ko sa mga tao. Ay maulaw ko tungod kay maglisod ko og tubag. Ang imong gibitbit pulong sa Ginoo dili na imuhang kabubuton, dili na imuhang kaugalingon lamang, kundi pulong sa Dios. Mao siya ang pantulo. Isulti ngadto sa gawas, ngadto sa mga tao ang kamatuoran nga imong nasabtan. Pangupat, makita nimo nga naay mga tao naghihikap sa Ginoo ang ilang kasing-kasing, gipahumok sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Himuan na siya nga higayon, nga imo silang duulon og sangyawi sa maayong balita, sangyawi sa pulong sa Dios. Ang mohatagdag example kaning if na imong barkada nang utana sa imuha, mahitungod sa imuha nga pagtuo,
then i-connect na siya. Mahitungod kung kinsa ang Ginoo, mahitungod kung unsa imong practices, mangutana nga magampo ka before ka mukaon. Okay, ingon ani nga mga oportunidad. Panglima, ayaw huna-hunaa kung unsa ang kritisismo sa mga tao diha nimo. Balikon ko, ayaw huna-hunaa, ayaw dibdiba, ayaw kumkuma pag-ayo ang kritisismo sa mga tao diha nimo. Say mao mo gani maka-discourage na to. Mao ni siya makawagtang natugana nga mosulti tas pulong sa Ginoo. Mao na usay makawagtang natugana nga moadto patag simbahan sa mo taganawon ta sa tao nga atig pakitang tao lang, di ba? Daghan kayong kritisismo sa dihang mosunod ta ni Kristo. Sa ato siyang atong tanawon, una, para makahatag kitag impluwensya ngadto sa uban. Basahon na to ang bersikulo 1 ug 4 sa kapitulo 10 sa libro sa Buhat, nagingon, mayo sa katawo sa Cesarea nga ginganlag Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhang Italiano. Si Cornelio usa ka tawo nga reliyoso, ug ang tibok niyang banay nagsimba sa Dios. Dako siyag nahimo sa pagtabang sa mga kabus, ug kanunay siyang nagampo sa mga 3:00 sa hapon. Nakita niya klaro sa usa ka panan-awon ang anghel sa Dios nga miduol kaniya og miingon, Cornelio, mitutok siya sa anghel uban ang kahadlok og miingon, unsa man sir? Ang anghel mitubag, ang imong mga pag-ampo og mga buhat sa kaluoy gidawat sa Dios og nahinumduman siya kanimo. Ay nahinumdum siya kanimo. Atong apilyon ng bersikulo 9, nagingon, pagkasunod adlaw, sa may kaudtuhon, samtang sila nagpaingon og nagduol sa Jopa, misaka si Pedro sa atop sa balay aron sa pagampo. ang duha ka sitwasyon o duha ka tawo nga ato nakita na sila gipang buhat. Ang ilang gipang buhat matag adlaw. Mao gini siya. Mugahin silag oras para sa Ginoo. Si Cornelio migahin og oras nagampo. Si Pedro migahin og oras og nagampo. So ato makita dire. Una, para makahatag kita impluwensya ngadto sa uban. Ang pinakauna sa tanan, dapat kita mismo nakita pod ang kausaban nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Na ang mga tao makakita nga giusab ka sa Dios. Nga mga tao makakita nga lahi ka sa uban. Nga makita nila nga din ikaw tinuod nga gibag-o sa Dios. Ug ikaw pod mismo kita mugahin og oras para sa Dios, para mailhan nimo kinsa ang Dios, para mosulti ka kung unsay kahangawa nimo, mosulti ka unsay tinguha nimo, mosulti ka unsay kabug-aton nimo, imo isalig sa Dios. Mohangyo ka sa Ginoo, mga ikagkusog, mga ikagtabang, kung ganahan ka nga naay kausaban sa imong kinabuhi, sangpit ug duol sa Dios. Ayo pag-ingon nga diin paningkamutan nimo nga mausab ka, no. Imposible kay na siya. Mausab man siguro kag pila ka adlaw, pila ka semana, pero imposible nga hangtod sa kahangturan ana ang kausaban. Mubalik ug mubalik ang daotang binuhatan tungod kay gigapos pa man ang tao sa pagbuhat og kalipay sa sala. Muna tuguti nga ang Dios may muguba niini nga diin taga-adlaw mugahin ka og oras para magigistorya sa Ginoo. Mugahin kag oras para sa Ginoo. Ato makita nga din kaning magtiayon nga diin usa sa partner niya o di ba ka ang asawa o ang bana na sa gawas OFW. Nindot para sa ilaha nga taga-adlaw na sila komunikasyon sa iyahang partner sa kinabuhi. Di ba? Kaya lagyo kay sila. Nindot kayo nga naay komunikasyon. Para unsa man. Para at least man lang, mas gigimingaw na pag-ayo ka, at least makahupay sa tinuod or grabe nga kamingaw, makahatag og kalipay nga di nakaistorya mo, makahatag og tungod kay naa kay gugma, tungod kay naa kay pagbati para sa iyaha, naa kay gugma.
kung ato makita, dagan sa mga tao nga moingon nga higugma sila sa Ginoo. Pero walay panahon sa Ginoo. Maglisod ko unsaon pagsabot maglisod ko unsaon pagsabot sa istorya na mga tao nga nahigugma sa Ginoo. Ningon sila nga love kay ti ka Lord. Tapos walay panahon para sa Ginoo. Kung nahigugma ta sa atong isig katao, mugahin jud tag oras para sa ila. Bisan pag kaning bag-ong relasyon, layo man or dool, nagid din gitawag na tog komunikasyon. Ngano man, parang pabilin nga lig-on ang maong relasyon, na ang pagtinabangay, na ang pagsinabtanay. Sa panahon nga mugahin tag oras para sa Ginoo, atong gihatagan og kahigayonan nga diin, Lord, ganahan ko makikistorya nimo karon. Lord, ganahan ko nga diin masabtan nimo, Lord, uon sa akong kabug-aton. Lord, ganahan ako masabtan kung kinsa ka nga Dios sa akong kinabuhi. Ang Dios mo'y tagiya sa tanan, ang Dios mo'y tagiya sa atong kinabuhi. Unsa pa may rason nga no dili nato hatagag panahon ang Dios. Ang tibuok natong adlaw, tibuok natong tuig, ang tibuok natong hangtod buhi pa ta diri sa kalibutan, ang Dios mo'y naghahatag niini. Tanang minuto nga napuno sa ato ang kinabuhi, oras, buwan, tuig nga napuno sa atong kinabuhi, nagselebrar og birthday or bisan taga buwan lang. Nga diin, buhi ka. Taga segundo, taga minuto, napuno sa atong kinabuhi, ang Dios mo'y naghatag niya na. Ang Dios may naghatag sa atong panahon, naglugway sa ato ang kinabuhi. Ngano dagan sa mga tao maglisod og hatag og panahon para sa Dios. Kung ang Dios man mismo may naghatag og panahon, naglugway sa kinabuhi sa tao. Muna usahay dili masabtan sa tao. Unsa ang pinaka-importante? Muna nga diin, ang ganahan ka nga din mohatag og impluwensya sa gawas. Una sa tanan, gahin og oras para sa Ginoo. Maglisod man ko, pastor, maglisod ko nga nakoy panahon nga magampo ko. Igsuon ko diha sa pagtuo. Kung nagtinguha jud ta nga mogahin tag oras para sa Ginoo. Tinuod man kung wala pa tanaan do, nagsugod pa lang ta. Nagi punto, nagi adlaw nga din, dili ingon ana nga grabe din kainit. Dili ingon ana grabe din mo kasuod sa Dios. Mawitong himuon nato taga-adlaw para mabalik ang atong panagsuod sa Dios. Mabalik ang atong kainiton sa pakigistorya sa Ginoo. Wala imposible sa Ginoo. Mga itagtabang sa Ginoo kung gabugatan ta niana. Mga itagtabang sa Ginoo, Lord, bianis lang sa iya nga Lord, ngano man karong adlaw di nako di nako ka ma-feel. Like mag-istorya ta sa Ginoo. So mo na siya ang una tong buhaton. Mugahin tag oras para sa Ginoo. Pandua, tinuod man nga nigahin tag oras para sa Ginoo, nagampo ta, atong gisugid sa Ginoo ang tanan natong tinguha, tanan natong pangandoy, atong gipangayo ang atong gitinguha nga din ang Dios pod mismo magapanlihok sa atong kinabuhi. Pandua, ato pong tugutan ang atong kaugalingon, maitagtabang sa Ginoo, nga din ato pong tumanon ang tanang sugo sa Dios. Mao gani siya, pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Nagyon ang pulong sa Ginoo nga diin sa libro sa Juan nga diin kung nahigugma ka sa Dios, imong tumanon unsa ang sugo sa Dios. Atong basahon diri sa bersikulo 8. Nagyon diri. Gisuginlan niya sila sa nahitabo o gipaadto sa Jopa. Ato makita diri sa bersikulo 23 hangtod sa 25. Nagyon diri, gipadayon ni Pedro ang mga tao og didto niya sila pakatulga niadtong gabi una. Pagkasunod adlaw mikuyog siya kanila og miuban usab ang pipila sa mga kaigsuonan sa Jopa. Pagkaugma, miabot sila sa Cesarea, diin naghulat kanila si Cornelio uban sa iyang mga paryente og suod nga mga higala nga iyang gidapit. Sa mosulod na unta si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio og mihapa siya sa tiilan ni Pedro aron pagsimba kaniya.
versikulo 28. Si Pedro miingon kanila, nahibalo kamo nga ang Hudiyo gidid-an sa iyang relihiyon sa pagduaw o pagpakig sandurot sa dili Hudiyo apan gipadayag sa Dios kanako nga dili ko na isipon nga mahugaw si bisan kinsa. Busa sa dihang gipakuha ninyo ako, wala ako magpanuko sa pag-anhi. Karon mangutana ako kaninyo, nganong inyo man akong gipaanhi. Sa bersikulo 23 hangtod sa 25, 28 hangtod sa 29 ug bersikulo 8, ato makita diri ang kasing-kasing ni Pedro sa pagtuman kung unsa ang kabubot-on sa Dios. Unsa ang sugo sa Dios. Tungod kay ato makita magud niini, mao ni siya. Kita tao gibuhat sa Ginoo nga grabe ka bililhon, grabe ka unique. Nganuman, tungod kay gibuhat sa Ginoo pinaagi sa kadako sa gugma sa Dios, iyang gitugutan nga dili ta niya pugson nga mahigugma sa iya. Gihatagan ta niyag pagsabot, gihatagan ta niyag kaugalingong kagustuhan. Ug mao nang gihatagan ta niyag kaugalingong pagbuot. Muna ang tao di malikayan magbuot-buot jud instead nga pagtuman sa kabubuton sa Dios. Tungod kay ang tao na may kaugalingon niyang kabubuton, gipili sa tao subo kayo, gipili sa tao ang pagpalayo sa Ginoo. Mao nang usahay subo kay pamalandungon kung atong tanawon niini. Apan ato makita diri nga din naay sugo ang Ginoo. Tinuod nga naay sugo ang Ginoo. Andin gitagaan ta sa Ginoo kaugalingong kabubuton, kaugalingong desisyon, nga din kita mismo mo yung desisyon, kita mismo mo yung pili, nga din mo pili ta, nga din atong sundon ang sugo sa Dios. O mao ni siya ang ikaduha. Mutuman kita sa kabubuton sa Ginoo. Mutuman kita unsay sugo sa Ginoo. Kung mo-impluwensya ta sa gawas, atong tumanon kung unsa ang sugo sa Dios. Dili tungod atong tumanon kung unsay gusto nato. Tungod kay ang gawas naga-impluwensya, hilabi na sa mga kabatanunan karon. Mga batanon karon subo kay pamalandungon kung unsay uso sa kalibutan ginabuhat pod sa mga batanon. Akong pangutana, mao ba ni siya ang kabubuton sa Ginoo o mao ni imong gusto, mao ni imong kabubuton, mao ni imong gustong tinghaon tungod kay tanaw sa mga tao hilabi na kaning though I don't know sa uban ng mga pastors pero para sa ko personally kaning mga I don't know malain mo sa ko o dili pero sa ko personally daghan sa mga babae nga moingon sila fashion nga diin okay ra nga murag ang babae sa upper kay crop top daw kanang lag crop top tapos kita ang tiyan pusod tapos ang short kay grabe ka mabuo tapos moingon sila nga wala may sayop niya na nagsuot naman kay ngun ani ang pangutana ba what the Bible says unsay gingon sa pulong sa Ginoo bisan unsay imong pagabuhaton nakahatag ba og himaya ang Dios. Ang pangutana, sa pagsuot ba nimo ingon aning mga bisti, nakahatag bag himaya sa Ginoo? O di ba kagustuhan nimo? Tuod kay ang naako gipangutana nga mga batanon nga mga babae, tanaw mo gud nila, gwapa kuno sila sa ilahang sinuotan. Like mangutana na ta, so mo gwapa. Ang babae di mo gwapa ra dahil sa iyang sinuotan. I mean, kung gwapa na ka, gwapa na jud ka. I mean, gwapa man tantanan kay binuhat man ta sa Ginoo. Nalay uniqueness, lahi-lahi, di ba? Lahi-lahi og now. Pero ato makita diri nga din, nakahatag bag himaya ang Dios. I mean nakahatag ba og himaya sa Dios ang yun ani nga klase nga sinuotan. O sa lang ni siya sa uso. O sa lang ni siya sa uso sa kalibutan. Mao na nga diin, mo tag dili man na siya sayop pastor, dili man siguro na siya sayop. Well, di man ginato mabasa sa Biblia no nga sakto po na siya. Pero naa diri sa Biblia nga ayaw hatagig kahigayunan nga diin imong hatagan og rason ang uban ang kahuyangon sa mga lalaki nga motanaw sa imuha nga diin ang rason ikaw na no irason nga nakasala sila sa ilang unahuna. Ug ayaw tuguting nga ingon aning mga butanga. Pwede man ta makasuot og mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Naay daghan kayo nga fashion nga nindot makahimaya sa Ginoo. Di tungod kay nahimo na lahi mo guni siyang kaning lahi ni siya ang fashion ug lahi po ni siyang nudity. Kung ato makita kaning fashion, ang nindot siya tan-awon, pwede man siya nindot tan-awon nga makapahimaya sa Ginoo. Pero naapoy sinuotan nga bastos jud kaayo, andin tanaw sa mga babae nga gwapa sila kung mosuot sila ani. Ilaha po na sila. I mean, ilaha po na
ilang gusto. Pero ang gusto na ko ipaabot sa matag usa kaning uso. Dagan sa mga tao nga moingon nga kung magpatato astig. Tapos dagan sa mga batanon magpatato pod kay astig kuno. Mao'y uso, di ba? Mao'y uso. Tapos na mga barkada. Wala ta ka nahilig sa sigarilyo, sa siguguyog nimos barkada unsay uso, nagabuhat pud ka. Inom og sigarilyo. Hantod na ana di mong lawas, hantod dili na nun kamo biya. Kaya makita diri sa panahon nga aton tugutan nga ang kalibutan may mo impluwensya nato. Kung naay tawo nga mosulti nato nga sayop na siya, masuko ta. Nga naman, tun kay kalibutan ni impluwensya naman nato. Kung naay tawo nga nagsulti sa kamatuoran, masuko ta sila ha. Kung naay tawo nga nagdala sa kamatuoran, nagsulti sa ato mo impluwensya nato gamit ang pulong sa Dios, malain ta. Asa naman diha ang pag-impluwensya sa kalibutan? Asa naman diha ang atong kasing-kasing nga anak sa Dios? Asa naman diha ang atong kasing-kasing nga higugmata sa Ginoo? Asa naman diha ang kamatuoran nga din atong gibarugan kung unsa ang atong pagtuo? Mao na nga diin kung atong tugutan nga diin muhatag dag impluwensya sa uban sa gawas. Magsugod siya mismo diri sa ato apod. Nga diin mutuman ta kung unsay sugo sa Dios. Kung mutuman ta unsay sugo sa Ginoo, di nato buhaton unsa pod ang makasubo sa Dios. Unsa pod ang dili sakto. Pantulo, atong sultihan ng mga tao may tungod sa kamatuoran nga ato ang nakuha. Ato nasabtan. Bersikulo 5 ug bersikulo 6, bersikulo 20, bersikulo 25 ug bersikulo 28. Nga diin, atong sultihan ang mga tao kung unsa ang kamatuoran nga atong nasabtan. Ayog tago-tago nga magpakahilom lang ta tungod kay Kristohanon ta, malain ta basin ang mga tao lain og tan-aw nako, basin ang mga tao lain pag-ila nako, basin ang mga tao lain og trato nako tungod kay mailhan nila nga Kristohanon ko. Mailhan nila nga ako'y Kristo sa akong kinabuhi. Isulti ang kamatuoran. Isulti ang kamatuoran. Para sa kuha. Di bali nang maulawan ko na isulti ko sa kamatuoran ngadto sa mga tao. Kisa maabot sa punto nga diin maulawan ko at tubangan sa Dios tungod kay wa ko nagsulti sa kamatuoran ngadto sa mga tao. Pangupat, atong tan-awon kinsa tong mga tao nga diin gihikap sa Ginoo ilang kasing-kasing nga andam maminaw sa maayong balita. Naidaghan kayong oportunidad nga mga tao nangutana sa imuha unsa ni siyang kamatuoran, kinsa si Kristo, unsa imong Dios. Unsay sekreto nimo ngano malipayon inyong pamilya? Unsay sekreto nimo ngano malipayon ka kanunay bisan na kay mga problema? Di ba na yung mga tao nga mangutana nimo? Mo ni siyang oportunidad nga atong ipasabot. Brad, sis, mao mo gani siya ang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Bisan unsa kadako ang problema, kapaitan, mga pagsulay, kining tanan lumalabay lamang, kining tanan na itumong. Ganahan ba ka nga malipay? Gusto na ko ipaila-ila tika sa akong Ginoo. Di ba? Kani nga mga oportunidad nga diin atong gihatagag kahigayunan nga diin ang mga tawo nga gipanghikap sa Ginoo ato silang ministeryohan, ato silang sultihan mahitungod sa pulong sa Dios, ato silang sultihan mahitungod sa kamatuoran. Panglima og kinalasan, ayaw isipa, ayaw hunaw-naa nga diin murag malumos na noon ka nga imong dibdibon tanan, imong hunahon tanan, imong kumkumon tanan, kritisismo sa mga tao diha nimo. Kung ano na siya, born again, lain na siya tinuuhan. Kung ano na siya, pastor. Or kung ano na siya. Like, dagan sa mga tao nga masulti sa ringan ana. Pero, kano na hinumdumi? Nga diin, if na yung mga tao nga nisulti, nga lahi ka, kumpara nila, pasabot nga na nakita nila ang kausaban sa imong kinabuhi. Pasabot nga na nakita ang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Na yung mga tao nga mulutos nimo, na yung mga tao nga mubiay-biay nimo, ang imo habang pamilya, mulutos nimo, imo bang mga minahal sa kinabuhi, imo bang mga igagaw, imo bang silingan, if na mulutos nimo, mubiay-biay nimo, mupasakit nimo, pasalamat sa Dios ug pasalamat tungod kay usa ka nga nakita gid sa mga tao nga lahi imong binuhatan kaysa sa ilaha. Nakita ang kamatuoran sa imong kinabuhi. Tungod kay kung nagbuhat tag matarong, bisan gani si Kristo ang atong Dios, nagalakaw sa kalibutan walay sala. Apan gibiay-biay, gilutos, gipatay, gilansang ato ibabaw sa cross. Kita nga sumusunod ni Kristo, walay dakong kalahian ni ana. Siguro di ta ingon nga ilansang ta, di ta ingon nga
paguroyon dita sa kuros, pero tagaadlaw atong pasanon ang kuros. Pasabot nga na atong pasanon ang atong pagtuo, atong pasanon ang ato ang gikuptan nga pagtuo atong baruganan nga diin magpabilin nga bisan na ang kasakit na ang problema atong pasanon tanan ng atong nasabtan nga mao ni siya ang sukli, mao ni siya ang bayad, mao ni siya ang resulta sa panahon nga diin akong giluhod ang akong mga tuhod ug akong giangkon si Kristo isip Ginoo manluluwas sa akong kinabuhi. Mao ni siya ang bayad, mao ni siya ang resulta. Ug pasalamat sa Dios, ug pasalamat tungod kay niining mga sitwasyon na nakita nimo nga lahi jud ka sa uban, naka-impluwensya jud ka sa uban. Sila lang mismo dili ganahan sa maong impluwensya, di ganahan sa maong kamatuoran, mo nang ilang barugan ang ilahang sayop ug di sila ganahan sa kamatuoran nga imong gisulti. Mo nang ayaw ka balaka, ayaw ka guol, ayaw ka dismaya, ayaw ka diskurahi, padayon sa pagsulti sa kamatuoran, barugi ang kamatuoran tungod kay ang Dios nalipay sa imong kinabuhi, ang Dios nalipay sa atong kinabuhi. Maabot ang panahon ug takna nga din ang Dios pod maghatag og ganti sa tagsa-tagsa sa atoa sa panahon nga diin makikatubang nata sa Ginoo. Para sa kuha, igsuon ko diha sa pagtuo. Nibali nang mamatay ko nagsulti sa kamatuoran. Nag-share ko sa gospel tapos gipatay ko. Di bali nang ingon ana ang akong sitwasyon. Kisa sa nakos kalibutan, nagkinabuhi nga nindot, nagtagbaw sa akong kalipay, pero layo kayo ko sa Ginoo. Bintahapang kuhaon nilang ko sa Dios. Munang ayaw ibaylo ang kamatuoran nga imong nasabtan karon, ayaw ibaylo si Kristo nga imong nasabtan karon. Kitang tanan mga matay, kitang tanan lumalabay lamang. Manubag ta atubangan sa Dios. Ayaw ibaylo kining tanan. Ayaw ibaylo ang Ginoo. Bisan unsa ang sitwasyon sa kinabuhi, ayaw buhii ang Ginoo. Kupti siya. Kupti ang Dios. Kupti ang kamatuoran, barugi ang kamatuoran og hatag og impluwensya ngadto sa kalibutan. Magampo kita. Ginoon Dios nin takna, salamat Ginoo sa mong mensahe nga among nadungog karon. Salamat Ginoo sa pagpasabot nga din ikaw ang Dios nga naiplano sa matag usa. Salamat o Dios nga din namatay ka para sa mong mga sala. Salamat sa kasiguraduhan sa kalawasan. Nibisan Ginoo, salamat Ginoo sa imong mensahe nga nagpasabot sa amo nga diin kami dapat ang moimpluwensya sa kalibutan, dili kami mao'y maimpluwensyahan. Kami ang nasayod sa kamatuoran, kami ang asin, kami ang kahayag nga mao'y mulamdag Ginoo ngadto sa mangitngit Ginoo nga kinabuhi sa mga tao. Nga din imong gamiton ang among kinabuhi. Isip ikaw Ginoo ang tinubdan sa mong kahayag, ang tinubdan sa kamatuoran, ikaw Ginoo ang gugma. Ikaw ang kamatuoran, ikaw ang kinabuhi, ikaw ang dalan. Salamat Ginoo, nagaampo ako sa tanan Ginoo nga dalunggan nga naminaw karon. Tugoti Ginoo nga imong mensahe Ginoo. Maabot sa mong kasing-kasing nga diin among ikinabuhi kung unsa imong hampulong, among ikinabuhi Ginoo kung unsa imong kabubuton, dili tungod kay unsang among gusto, unsa among tinguha, unsa among kalipay sa mga butang sa kalibutan Ginoo. Wag tanga Ginoo, kumutang tanang kasing-kasing Ginoo nga nagtagbaw silang kaugalingon. Ug tugoti Ginoo nga ikaw ang Dios mahimaya sa among kinabuhi. Ikaw ang Dios mahimaya sa tagsa-tagsa namong kinabuhi. Ikaw ang Dios nga din among simbahon alagaran sa tibuok namong kinabuhi. Buhi man kami o patay, alagaron ka namo o Dios sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Kay